banquet is ready, now to be shared. Join in the heavenly feast that God has prepared. Mga igsoon ko diha ni Kristo dinhi sa Diocese sa Dumaguete, but akong magpahibalo kaninyo sa usa ka dako nga aktibidad nga paghimuon sa atong simbahan. Kini mahitungod sa gitawag og Synod of Bishops nga paghimuon karong umaabot nga October 2023. Ang tema nining maong Synod of Bishops, for a synodal church, communion, participation, and mission. Usa kini ka importanteng higayon sa kinabuhi sa atong simbahan, ug ang tanang katawhan sa Dios giawhag sa pagpakabana kabahin niini, ug gani pagsalbot niini kung kita pagatawgon. Ang pagpangandam niini magsugod na karong umaabot nga pila ka Domingo gikan karon. Gani pagahimuon ang pagsugod niini karong bulana sa October 2021. Ilusad kini dito sa Roma, pinanguluhan sa atong Santo Papa mismo, Papa Francisco, karong October 10. No, mo kini ang launching dito sa Vaticano sa Synod on Synodality. Og pagasundan kini og usa ka paglusad dinhi sa atong kaugalingong diocese, uban nunot sa tanang mga diocese sa tibuok kalibutan. Karong umaabot nga October 17 ang launching. Ang pulong sinodo dili kayo familiar alang sa kadaghanan kanato. Apan gikan kini sa Griego nga pinulungan, ang synod o sinodo buti pasabot assembleya. Usa kini kakaraan nga tradisyon sa atong simbahan, ug ang gigikanan niini gikan pagayod sa balaang kasulatan gikan sa ang gipadayag from the book of Revelation. Dinhi gipakita ang dalan diin ang katawhan sa Dios maglakat nga naghiusa. So mo po ni ang katuyuan sa sinodo nga unta kita isip katawhan sa Dios maglakat nga hiniusa, maglakat nga hiniusa nining atong panaw sa pagtuo. So kining pulong nga sinodo gigamit aron sa pag-ila sa panagtigom sa mga obispo nga maghisgot-hisgot kabahin sa kinabuhi sa simbahan, sa teolohiya o pastoral nga mga aspeto niini. Gikinahanglan kini aron maandam ang gitawag og document of advice o tambag nga pagahimuon sa ato nga Santo Papa. Ang konsepto sa synodality nga kanunay gihisgutan sa atong Santo Papa, gitagaan og kahulugan sa atong International Theological Commission. Unsa man ang kahulugan niini? Nga di ay kining synod on synodality lihok sa espiritu sa pag-ambit sa lawas ni Kristo o sa misyonerong panaw sa katawhan sa Dios. Sa giingunan ni Papa Francisco, ang synodality usa ka paagi, usa ka estilo, usa kini ka paagi sa paglakat nga magkauban gayud ang katawhan. O kini ang gipaabot o kamo kini ang atong gipaabot ngadto sa Ginoo sa kapag-ampo ngadto sa Ginoo sa atong simbahan nining ikatulong nga milenyo. Sa tibuok kalibutan ang matag parokya gihangyo nga magpili og mga delegado nga moapil nining mao nga sinodo sa diocesano nga level sa ilang diocesan nga bahin sa proseso sa kalibutan. Ang mga delegado kinahanglan nga mga tao nga
na hilambigit gayot sa kinabuhi sa parokya o dahilambigit sa nagkalain-lain nga mga aktibidades niini. Subuti pasabot nga sinati kining maong mga delegado sa mga buhat sa simbahan lokal. Ang katuyuan sa pag-apil sa dayusisan nga proseso mao ang pagpangayo og kasinatian o mga panghuna-huna o feedback kabahin sa daghan nga mga pangutana nga mitumaw nining atong panahon karon. O kini gamiton isip tampo sa pagahimuon nga preparatory document sa synod. Ang matag lokal nga proseso tapuson karon umaabot nga Abril 2022 sa paghimo sa usa ka diocesan report nga ipadala unya dito sa Synod Office sa Roma o sa Vatikano. Subusa aduna man kita ni ining dako nga buluhaton, ako nagahangyo kaninyo una sa tanan nga atong iampo ang kalampusan niini ug akong hangyoon kamo sa inyong pag-apil nining importanteng aktibidad sa kinabuhi sa atong simbahan kung ang inyong presensya o tampo pangayoon. Ug alang sa dugang pa nga mga updates kabahin niini palihog i-like o i-share sa atong FB page. So salamat kaninyong tanan makaigsuonan ko. God bless and protect you all. Mao kini ang inyong ubos nga obispo sa Dumaguete, Bishop Polito Cortez. I was a mom na every Sunday nagsisimba kami. When I pray, alam ko, kausap ko yung Panginoon. Dahil kay God, walang imposible. Walang masama, walang tama, walang mali. Just lift everything to Him because this life is His gift to us. With the power of prayers, alam natin na may nakakausap tayo who is greater than anybody else. Huwag natin kalimutan magdasal at ialay ang lahat sa Kanya. Ang darasal ay napaka-importanting bahagi ng aking buhay. As a matter of fact, parati akong may dalang rosaryo. Maiwan ko na lahat, wag lang ang rosaryo. Maiwan ko na ang wallet ko, cellphone ko, pero ito, kailangan nasa bulsa ko parati. Parang kulang yung pagka... Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, nasulod na kita karon sa ikakatlo nga Domingo, sulod sa ordinaryo nga panahon. O karong Domingguha, gipahinumduman kita sa atong Ebanghelyo, sa Ebanghelyo ni San Marcos, nga kitang tanan sa katapusan sa Ginoo mga tubang, o pagahukman, binasihan sa atong mga binuhatan. O garon maandam kita sa pagsaulog din ng atong Santos Gamisa,
maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan ta kita sa Dios nga magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita liya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himuang nga makadunayon kabi sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, mao man ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog ang lingkod, mamati kita sa mga pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ang mga anghel nga nagsulob og lino miingon. Unya ni adtong panahona mutungha si Miguel, ang gamhanang prinsipe nga maoy tigpanalipod sa imong katawhan. Unya moabot ang usa ka panahon nga hilabihang kalisod, nga sukad masukad wala pagayod mahitabo. Apan ang tanan sa imong katawhan, kansang ngalan, gilista sa basahon sa Dios, maluwas gikan niini. Ug daghan sa mga nangamatay, ug atuan na sa lubnganan, mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon, ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Ang mga maalamon musidlak sama sa kahayag sa kalangitan. Ug kadtong nakakabig og daghan ngadto sa kamatauran, mudanag hangtod sa hangtod sama sa mga bituon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bantay ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. O Ginoo, ikaw ang nagbahin nako og akong kupa. Ikaw ang naglig-on sa akong swerte. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kung anaa siya sa akong tuo, dili gayud ako mahingawa. Bantayi ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Busa, nalipay ang akong kasing-kasing, ug ang akong kalag nagmaya. Ang ako usab nga lawas, buhi nga masaligon. Kay dili nimo pasagdan ako didto sa kahiladman. Nimutugot ka nga ang imong alagad madunot. Bantayi ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Tultulan mo ako sa agianan sa kinabuhi. Sa kabuhong sa kalipay uban kanimo, ang mga mabulahanon diya sa imong tuo hangtod sa kahangturan. Bantayi ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Ang matagpari nga Hudiyo nagtuman sa iyang pag-alagad adlaw-adlaw og nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyuha dili gayud makawagtang sa mga sala. Apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Usa ka maayong halad hangtod sa kahangturan. Ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Didto nagulat siya karon hangtod nga iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. Busa pinaagi sa usa ka sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kahangturan, kadtong nahinluan sa sala. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglana ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Paliwanindog alang sa atong ebanghelyo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang matinunan, sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw ug dili na mudanag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug mutipa sa ilang naandang agianan ang mga planeta sa kawanangan. Unya diha sa mga panganod, makita ang anak sa tawo nga moabot nga may gahom ug himaya. Ug sugoon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit. Kuhain ninyo og pagtulunan ang kahoyng igera. Inig panghumok na sa mga sanga niini ug mangudlot na kini. Inyong masayran nga duol na ang ting-init. Sa samang pagkaagi, inig kakita ninyo nga kining mga butangan nagsugod na panghitabo. Masayran ninyo nga duol na gayod ang pagbalik sa anak sa tawo. Timan ikini, kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tawo nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong gisulti dili gayod mapakyas. Apan walay nasayod kano sa amo abot katong adlaw o taknaa. Bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak, ang amahan lamang maoy nasayod. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mayong buntag kanatong tanan. Can we greet each other good morning? Inanyong tapad, good morning. Pananglitan, ingnon kamo nga hapit na matapos ang kalibutan. Unsa kaha ang imong unang buhaton? If we try to use our imagination, if we were to be asked, matapos na ang kalibutan, unsa kaha personally ang una nimong buhaton? Imong withdrawon ang imong mga minilyon sa bangko? Imong singilon ang utang sa imong nangutang nga mga tawo? O muuli ka sa inyo ha? Ingnon nimo ang imong mga minahal sa kinabuhi nga I love you? Or pasayloon nimo ang mga tawo nga nakasala nimo? O mangayo ba hinuon ka o pasaylo? When we think about the ending and what we are going to do, it always depends what is inside sa atong kasing-kasing. Mauniining pangutana ha, malantaw nato kung unsa ang priority nato sa atong kinabuhi karon. Subok kayo nga pamalandungon. When I was still as a chaplain sa Holy Child Hospital, kana bitawng dying person ang iyang panghitaon, ang iya pang mga kabtangan, ang iya pang kwarta. You see, sometimes when we are so attached of this world, lisod kaayo nga motabok sa lain nga kinabuhi. Nganuman ko naghisgot karon sa katapusan. Tungod kay mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, ang atong mga pagbasa karon ilabi na sa unang pagbasa diha ni Propeta Daniel og sa ebanghelyo nato
sa Ebanghelyo ni San Marcos, naghisgot kini o nagpadayag kini sa kamatuuran sa katapusan. Kini nga mga pagbasa nga atong nadungog is what we call apocalyptic writings. Gikan sa pulong nga apocalypse, but ipasabot end times, katapusan, judgment time, the ending of everything. Mao nga nadungog nato karon sa unang pagbasa. Ningon si Daniel, nagkanayon nga moabot ang panahon sa labihan sa kadakong kasakit nga wala pagayod masinati hangtod karon. Ug diha sa Ebanghelyo, ningon si Jesus, human sa makalilisa nga panahon, mudulom ang adlaw, ang bulan dili na budanag, ang mga bituon mga tagak gikan sa kawanangan, ug matayog ang tibuok kalibutan. It is a descriptive words nga nagpadayag sa end times, katapusan, ug mao kini ang what we call apocalyptic writings. Every time nga mubasa kita kabahin sa usa ka makalilisa nga panghitabo, katapusan, mo nay but ipasabot sa balaan nga kasulatan as apocalyptic writings. Unsa man ang katuyuan ni ining gitawag og apocalyptic writings? Kung atong basahon sa kinatibuk-an, dili litra por litra, usually the fundamentalist, mingon litra por litra or literal translation, mingon gud sila, ending na. And that is what happened to this sekta, katong PBMA, nga giingnan ipamaligya na niyong kabtangan at tumon dito sa lugar kay kamuray maluwas, katubang na mga singsingan, oo. Kung atong lantawon sa kinatibuk-an, kini masabta nato nga gisulat dili alang sa pagpanghadlok kanato, kundili ang purpose sa maong apocalyptic writings for us to understand nga ang tanan na ay katapusan, ug ang tanan nga naay katapusan kinahanglan mangandam ni ining maong katapusan. And at the end of everything, naamantay mga endings ni ining kalibutana. Ending sa relasyon, ending sa bisyo, ending sa atong kinabuhi. At the end of everything, ang tanan nga mga nagtuo sa Ginoo, those who believed in Jesus, maangkon ang mahimayaong kinabuhi dito sa langit. Ug mao kana ang nadungog nato sa unang pagbasa nga gibasa karon, nga maskin ang mga nangamatay na, pagabanhawon ug maangkon nila ang kahimayaan sa langit. And so therefore, it serves as giving hope, paglaom, that despite of everything na nahitabo sa atong kinabuhi, naagyoy happy ending for those who believe. But it serves also as a warning sa mga tao na nagpabilin sa pagpakasala. Tungod kay those people do not want ending. Nga naman, ang tao nga nagpabilin sa pagpakasala, ganahan magpakaginoo sa iyang kaugalingon. Ug dili siya ganahan nga naay katapusan. Because that means ending, your power will end, your manipulation will end. Pero makita nato
nga walay tao, walay diktador nga magpabilin ni ining kalibutana. Even the great Roman Empire, wala gayod nilungtad. And even in the context of Philippine politics, ang usa ka diktador dili gayod mulungtad. Tungod kay ang mulungtad lamang ang Ginoo. Ang kamatuuran nga gikan sa Ginoo. So it both ang apocalyptic writings, it gives us hope that at the end na ay kalipay for those who believe and for those who do not believe, who live a life of sin. It serves as a warning. Tapos ang maliligayang araw ninyo kung moabot ang katapusan. Because at the end, there will be always ending. Mausab kini ang gipadayag sa atong ebanghelyo karon. Makita sa katawhan nga ang anak sa tawo moabot diha sa panganod, uban sa dakong gahom ug himaya, ug ipadala niya ang mga anghel aron pagtigom sa piniling katawhan. Mao kini ang giingon at the end, the second judgment. Moabot na nga ang anak sa tawo mubalik aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. This is what we profess diha sa atong krido sa pagtuo. That we believe na ang sa katapusan moabot ang anak sa tawo, ang atong Ginoong Hesukristo, isip maghuhukom aron paghukom kanato mga buhi o mga minatay. Diri nato masabtan nga ang kabubuton sa Dios dili kalaglagan o kalautan sa tawo, kundi kaluwasan. Because the very purpose of Jesus is to save us. Mo bitaw nga gitawag siyang Savior. And we remember John 3:16. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish, but will have eternal life. At the very heart of Jesus, dadunta niya. Pasabton kita niya sa misteryo sa kaluwasan nga iyang gipadayag alang kanatong tanan. Buot siya nga luwason kita, ug dili siya buot nga malaglag kita. That is why He often speaks about He is the way, the truth, and the life. Nga walay makaadto sa amahan kundili moagi kaniya. Pero ang pangutana, nganuman na ay kalaglagan, nganuman nga ay mga tao nga maimperno, speaking about the reality of hell. And where is hell? Where it started. When we speak about hell, it is the absence of God in our lives. And where it start, nagsugod na ang kinabuhi nga imperno dinhi ni ining kalibutana. Kung sa atong kinabuhi karon walay Ginoo, that is already a foretaste of hell. The foretaste of what is about to come. Mao ba gani nga nindot kaayo ang presentation sa ebanghelyo karon, because Jesus using the imagery, ang imahe sa kahoyng igera. Ningon siya, makabaluman mo kung kanus ang matapos, bright mo, makabalo mo by mere observance, makabalo mo kanus ang matapos
Kung inyong lantawon, inyong kinabuhi, kabalo mo nga nagkinabuhi mo nga walay Ginoo. Kabalo mo nga nagpakpakasala ka mo. Deep inside your heart, you know what happened to you. Gamita ka na as your guide, your conscience, nga maduol ikaw sa Ginoo o talikdan nimo ang imong pagpakasala. Kini konsensya mo'y magtug-an nato. We are designed to have this because it is the word that our conscience is actually the voice of God within us. Mao nga numang na ay kalaglagan tungod kay ang tawo mupili nga motalikod sa Ginoo ug mupili nga magpakasala. Sa ato pa mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, dili nato i-blame sa Ginoo nga sa katapusan maangko nato ang kinabuhi sa kalaglagan. Because gipahinumduman kita niya, buot siya nga luwason kita, ug andam siya nga modawat ka nato maskin unsa pa kita pagka makasasala. Remember this parable of a prodigal son. Ang usa ka anak nga nagwaldas, nagpakasala, apan ang amahan nagpaabot kaniya. And when it came to the senses of that son, nga iyang gibuhat pagpakasala, nibalik siya sa amahan o gi-welcome siya nga mahinangpon sa amahan. Mao kana ang naa sa kasing-kasing sa atong Ginoo. But at the end, we have the choice to do what is good or to do what is bad. Every day, naa kitay kagawasan nga mopili ug maayo ug dautan. And every action, whether it is good or bad, has a consequence at the end of our life. Probably, Father, wala man sila nasakpi, Father? Yes. Probably, kining kalibutan na dili nato makita, matagamtam ang hustisya. Usahay ang hustisya diri kalibutan na pwede ma-manipulate, pwede gamitan og kwarta, pwede gamitan og impluensya. But at the end, divine justice will always prevail. Ug mao kana ang punto sa atong ebanghelyo karon. Do not be afraid. Be hopeful always. Tungod sa katapusan, ang tao na naghimo sa kabubuton sa Dios, maangkon ang kinabuhi nga mahimayaon. And it serves for all of us nga nagpabilin sa atong kaugalingong pagpakasala. Una, dili kita mulungtad ni ining kalibutana. That is the reality. Ikaduha, kitang tanan mga tubang sa Ginoo. And we cannot influence God by our title. Mapapari paman, mapamonsenyor paman, mapaobispo paman. We will not be judged according to the titles, honors of this world, nor even to our powers, nor wealth, millions nining kalibutana. We will be judged according to our own lives. Mga diha sa Ecclesiastes chapter 12 verse 14,
nag-ingon, "For God will bring every deed into judgment, including every hidden thing, whether it is good or bad. After all, our God will judge us according on how we live in this earthly life." And so, my dear brothers and sisters, we are free. We have choices. Dili ta mga robot nga pugson sa Ginoo. We have this free will, freedom to choose what is good and what is right. But let us be careful because we are always accountable to our own choices. Ang tanan na ay konsekwensya. And so we pray that we are able to see what is good for us. And we are able to see not just the things of this world, but the things that is about to come. Because oftentimes, we become short-sighted. Mubo kayo ang panglantaw sa tao, nga usahay dili nato makita nga naa di ay kinabuhing dayon. And so we already start. No, we start here. Kung ganahan kita nga maangkon ang katapusan nga saad sa Ginoo, by His grace and mercy, ato na nang sugdan ni ining kalibutana. Akong tapuson ang akong pagpamalandong sa giingon ni Saint Augustine, God cannot save us without us. Kining gitawag og economy of salvation. Naana ang kalawasan, pero kinahanglan siya og human cooperation. It is always the marriage, the grace of salvation, and human cooperation. Sumala pa ni San Pablo, patay ang pagtuo kung walay buhat. Amen. Kitang tanan mingon, nagato kami sa usa ka Dios ang amahan nga magahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, Ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usab kinaiya samahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanato ang mga tawag alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga mailawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga may mayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Huwag iyang gingharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang mga hatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak. Gisimba siya o gimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay.
ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa katapusan sa panahon, ang Dios magpadala sa iyang mga anghel aron pagtigom sa iyang pinili didto sa iyang gingharian. Sa atong pag-ampo alang sa atong mga tawhanong panginahanglan, manghalyo po kita nga makita kitang angayan inigabot na ni anang walay mahibaluing adlaw. Busa moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan, magmakanunayon sa pag-andam sa katawhan, sa pagdawat ni Kristo sa iyang pagbalik. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga kadtong mugiyas sa mga kanasuran, makadawat sa Dios ng kaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkilaing-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan og kahupayan diha ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton og ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay og nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa ika-500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan. Ilabi na sa mga parokya ug atong mapalabngan ang atong pagtuo ug magpaglalong isip mga binunyagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw ngadto sa kinabuhi dayon ug himaya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Dios damong amahan, nasayod ka sa adlaw o sa takna, kanusa matapos kining kalibutan. Sa paghalad namo nining mga pag-ampo, gibutang namo kini sa imong Dios nung pag-alima, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog malingkod, o isunod nato ang mga paghalad. Maigsuon pagampo kamo aron ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga Amahan
magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga mong gihalad, magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nga na sa kinabuhing tunhay, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay magahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha sa kanimo ug nahimo kaming tawo dinhi sa kalibutan, dili lang kay giatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw. Kundili usab gipasaligan mo kami sa imaya nga walay katapusan, ang Espiritu Santo nga mibanaw kang Hesus mao'y imong gasa kanamo ug mao'y unang bunga sa aning nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa puno sa Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos diring magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag diini ngadto sa iya matinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panyapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag diini, ngadto sa iya matinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan di kaniini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo gay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, diding pan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga angayan, nga matubang ug maalagad kanimo. Himo nga kami, nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo, ang imong simbahan, sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco, among Papa, ni Ulito, among Obispo, ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan, sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga imayaon, pinaagi na Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, giatangan na kanimo magahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gabito ng pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong Ginoong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona,
aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa sangkasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Kristo naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag inigsuunay. Peace be with you. Kini maong atong Ginoong Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa tibuok kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang lagitnong bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know that I see.
Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon o mapanguron nga amahan, ania kami nangaliw po sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakapabalakaw og nisakmit sa daghang kinabuhi. Kami nagangyo kanimo uban sa dako mong gugma nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot pagwagtang sa sakit o kamatay. Ligon ang among pagtuo paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagan na ang tambal aron hulong ang pagpakuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna pinaagi sa pagiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyon ni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo usab kami sa mga nagalagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas o kaluoy, ug usab matagan sila sa kahimsog sa panglawas ug ganauna, kalig-on sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa mga sakit. Magampo kami alang sa magisakit, nga unta mahibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nagalagad sa masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanan nga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kayuan sa tanan o pagtabang niadtong nanginhanglan. Nga unta pinaagi niining pandemya ang pagpakabana o pagigugma ngadto sa tagsa-tagsa, maunta ang mugiya padulong sa kausaban o pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong bugtong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa panagiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon ug balaang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw kanamo ang among mapag-ampo panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon ug balaang Birhen Maria. Amen. Maria dalangpanan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Nicolas de Tolentino. Iampo mo kami. Palihog manglingkod sa makadiyos. Ang mga zona nga in charge karong sunod Domingo, Nobyembre 21, 2021, 7 p.m. Zone 11 and Apostleship of Prayer, 6 a.m. Zone 12 and KC, 8 p.m. Zone 13 and KFC Global, 5 p.m. Zone 14 and God the Father Group, 7 p.m. Zone 15 and Focolare, Lector Group A, Church donations for the period of November 7 to 13, 2021. John Mar Baina Beltrano, 1,000 pesos. Anonymous, 500 pesos. Balik Halad for the month of October 2021. Zone 1, 742 pesos and 50 centavos. Zone 2, 845 pesos and 50 centavos. Zone 3, 2,466 in peso. Zone 4, 1,423. Zone 5, 499 pesos and 50 centavos. Zone 6, 1,425. Zone 10, 617 and 50 centavos. Zone 13, 1,309 and 50 centavos. Zone 14, 931. Zone 15, 877 pesos and 50 centavos. Zone 16, 973 pesos and 75 centavos. Zone 17, 1,230. Zone 18, 3,361 pesos and 80 centavos. Zone 20, 2,808. Dugang pahibalo, gipahinumduman nato ang tanang mga lideres sa mga zona, kapilya, organizations o movements sa pagtambong sa atong binulan nga tigom
karong Domingguha, Nobyembre 14, 2021, sa may alas 9 ang takna sa buntag, human gayud sa Santos nga misa, anhi sa atong pastoral center. Giyawhag kamo sa pagtambong sa atong panagtigom. Daghang salamat ang nagpahibalo ang PPC Core Group. Thank you. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad natong santos nga misa, dala ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Let us give our clap offering to our Lord Jesus Christ. Lord Jesus, my family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.